Unom ka player sa NBA ejected sa managlahing duwa kay nagsinumbagay. Ang kompletong detalye nini atong susihon pinaagi ni katropang Jairo Viking. Duha ka mga managlahi nga kaguliyang ang nahitabo sa NBA. Una mao ang duwa sa East number 1 seed nga Detroit Pistons batok sa hottest team sa NBA nga Charlotte Hornets. Diin upat ka mga players ang ejected human magsinumbagay sa korte atol sa third quarter sa maong duwa. Ejected sila si Musa Diabete ug Miles Bridges sa Hornets. Uban sa mga players sa Detroit nga sila si Jaren Duren ug Isaiah Stewart. Ejected usab ang coach sa Hornets nga si Charles Lee sa fourth quarter human kini makiglalis sa referee tungod sa kainit sa duwa. Daog ang Pistons sa score nga 110-104 nga maoy nakaputos sa 9-game winning streak sa Charlotte. Gawas sa maong duwa, nagkaguliyang usab ang duwa sa Atlanta Hawks ug Minnesota Timberwolves human magsinumbagay sa fourth quarter sila si Naz Reid ug Hawks center nga si Mohamed Gueye. Alang sa natural nga suporta sa immune system o kinatibuk-ang kahimsog sa lawas, kanunaya ang pagtumar sa Santon Plus Gold. Alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropang Jairo Viking, XFM News. Kasikas Express Balita.